Kung kamtan mo man ang mundo't kanyang yaman, maging palasyo man ang iyong tahanan, makamit mo man ang lahat ng bagay sa sanlibutan, buong buhay mo ay walang kapuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Kung sa lupang ito ay naging tanyag ka, maging bata at matanda'y kilala ka, ngunit di mo namamasdan si Jesus nga ng mukhaan. Lahat ng iya'y pawang walang kapuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Kung nasa'yo man ang ganda at talino, humanga man sa iyo ang buong mundo, kulang naman sa pagbasa ng banal na kasulatan, wala pa ring halaga ang karunungan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Di mo makakamtan ang
Maayong adlaw sa tanan. Usa ka dako na usab nga panahon nga gihatag ang Ginoo sa matag usa ka nato. Sa iyang mapinadayunon nga gugma, ang Dios sa langit kanunay nagapalangga sa iyang mga katawhan. Og tungod niini ang atong programa sa matag karon dunya nagapadayon sa gihapon. Apan sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon, akong gihangyo ang tutag sa nato kakagalingon sa pagtugyan ngadto sa Ginoo. Among maluluyon, gamhanan nga Dios tagya sa among kinabuhi. Ini matak na Ginoo naghangyon usab kami kanimo. Ikaw makigkauban ka na mo, samtang kami magatuon sa imong mga pulong. Langit nun nga Amahan, puna kami sa kahibalo. Nasayod kami nga ikaw, wala nagabiya ka na mo, bisan pa ni mga panahon nga malisod, nga among giatubang. Apan ining tanan, Ginoo, gitugyan na mo ang among kinabuhi, nga sa makununayon gayon, ididikar ang among kaugalingon aron maandam kami Ginoo sa tanang panahon kung ikaw mo balik. Salamat Ginoo nga ikaw magatabag sa pagampo. Tungod lamang sa ngalan ni Jesus ang personang maluwas. Amen. Sa makausapa, dalaygon ang Ginoo nga sa kanunay gihatagan kitag panahon kusog, maayong kinabuhi, ilabi na sa matag karon ug unya nga ang iyang panalangin, iyang gibubo sa matag usa ka nato. Gipasalamatan usab nato ang mga pangulo sa atong misyon, no? Sa 7 ka mga misyon nga kanunay usab nagasuportar sa atong buhat, ilabi na sa evangelism. Ang atong pangulo sa dibisyon, ang atong presidente, ang atong mga vice president, nga sa makanunayon gayod nga ang buhat sa Ginoo hinguswag tungod kay naa ang panaghiusa niini nga iglesia. Amen. Og tungod niini gikalipay usab namo og dako nga ang tanang mga departamento bisan sa programa karon nga atong gihimo, bisan pa niini nga mga panahon sa social media, nagapadahayon paghihapon ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Among gipasalamatan usab ang taga-union, ang atong pilangga nga mga administrators. Silang Pastor Katani, no, sila si Pastor Barliso o si Sir Suniga usab. Ang diri usab sa misyon, sila si Pastor Patricio, si Pastor Bakilabat o si Sir Madalo pa usab. Diin sa makanunayon gayon nga nagasuportar niini nga buhat, no? Ang akong counterparts naglain nga mga misyon o conferences nga naghimo usab sa matag-unya niini nga buhat. Ang sa union si Pastor Lowell Quinto nga mao'y nagpaluyo niini nga programa usab. Sa division si Dr. Mergal. O niining tanan ang Dios nalipay nga nagalantaw nga ang matag usa ka nato kanunay nagaduso sa buhat sa Ginoo. O ilabi na sa atong mga pinalangga nga makaigsuonan, no? Atong mga district pastors, district leaders nga kabahin nining nga buhat. Tinuod ang atong timang nga atong pagatun-an karon, naguluhan, go and make disciples. Sa daghan nga atong nabatian, napatanghiugan bisan pa sa atong mga seminars, gitagaan kini og dako kayong kahulugan ang gitawag disipulo. Gitagaag mga meaning kung unsa ka importante. Pero niining mga panahon na dili bot ipasabot nga ako mudugang kundi muhatag usab ka nato og pagbadasig ilabi na kanako kanatong tanan karon nga mga katawhan sa Ginoo ingon nga kita nagadala sa mensahe. Pila na ka
mga bulan nga atong gihimo ni nga mga programa usa na katuig kapin, no, gahimo ta niini. Og busa niini nga may mensahe, hinaot nga dili kamo kapuyan sa pagpamati, dili kamo maluya sa paglantaw sa atong mga Hope Channel program sa matag karon ug unya nga naman. Nindot kaayo ang atong mga mensahe sa matag karon unya, bisan pa sa naa sa atong cellphone, no? Nga i-live ni sa matag karon ug unya. Nga naman, kay bisan nagahimo kita niini, pinaagi sa paglantaw ug ilabi na sa pagpamati sa pulong sa Ginoo nga mahimong usa ka nato kagabayan samtang kita gapaabot kaniya. Mga kaigsuunan, aron kita mahimong mga epektibo nga magbubuhat o kung disipulo ngadto sa Ginoo, naay pipila ka mga lakang, no, nga akong i-mention karon, aron madasig usab kita, aron mahimo kitang epektibo. Abi nimo, ang word nga go, usa kini ka importante. Bisan asa kita moadto, kining pulong nga go, kinanglanon, ilabi na sa maraton, ilabi na sa gintabang lakaw, no? Word go, importante kini kayo. Pero ingon nga mga disipulo sa Ginoo, angay nato matngunan ang atong kamander nga tuas sa langit, kanunay naghatag kanatog kaman, go and make disciples. So mao kini ang atong una nga teksto, aron kita malig-on, aron kita madasig sa atong pagpanglakaw sa buhat sa Ginoo. Ingon ang Salmo 118 versikulo 14, "The Lord is my strength and my song. He has become my salvation." Busa sa atong pagtuon, ang patakuranan sa atong pagkadisipulo nga mensahe nga nag-ingon, go! Kung si Moises imong basihan, forward! No, dili mo atras, dili mo lingi, kung dili padayon. Ingon nga mga disipulo ngadto sa Ginoo. Nga naman, kay ang Dios sa langit mo'y kalig-on sa atong kinabuhi. Siya mo'y sa kanunay magahatag kanato og kadasig, kay siya magahatag natog kaluwasan, og pinaagi sa balang kasulatan maoy magagiya sa matag usa kanato. Unsa kaha nga mga goal sa atong kinabuhi aron kita mopadayon sa pagduso sa buhat sa Ginoo. Kung ako inyong pangutan-on mga kaigsunan, moingon ko, start with God. Kung kita musugod ngadto sa Ginoo, dili kita malisang sa pagduso sa buhat sa Ginoo. Dili kita mahadlok tungod kay nagsugod kita sa paggunit sa atong manluluwas. Kay siya mo'y atong kalig-on, siya mo'y atong kalasag, o ilabi na, mo'y nagatupot sa atong kinabuhi. Mo na nga dili kita angay mahadlok. Sunod, stay with God. Mo na ang mga goal sa atong kinabuhi aron mahimo tang epektibo sa buhat sa Ginoo. Doesn't end with God. Pagkanindot sa atong kinabuhi kung kini atong mahimo mga kaigsunan. Nagatuo ako nga kamo karon, bisag naa kamo sa inyong mga panimalay, naa kamo sa inyong mga negosyo, o naa man kamo sa inyong mga trabaho, nga ang atong kinabuhi, kinahanglan nga kita musugod gayon sa pagtugyan ngadto sa Ginoo. O kita usab magpabilin dinha sa Ginoo, o bisag unsay mahitabo, kita usab mo alagad nga matinumanon. To know Him better and to love, to obey Him is more. When the Holy Spirit direct to our life, experience a deeper relationship with God, you will grow your ability to trust Him. Not only that your growing love for God will lead you to obey His commandments and make disciples. The word obey, no? Usa kanindot nga pulong sa atoang pagtuon usab. Tungod kay atong maeksperiensyahan
sa panahon nga lalom ang atong suod ngadto sa Ginoo. Ang buhat sa Ginoo nga gibutang o gipiyal sa matag usa kanato maoy makapadasig sa atong kinabuhi kay sa matag karon ug unya nagasunod kita kang Ginoong Hesus. O pinaagi niini motubo usab ang atong gugma nganha kaniya. Mao kana ang gusto sa Ginoo, mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. Go and make disciples. Busa aron kita mahimong epektibo. Unang atong paghimuon mao, have a time with Jesus. Nga ba katay panahon ngadto sa Ginoo? Sa atong mga kapanahunan karon nga busy na kita kaayo sa atong mga gimbuhaton matag adlaw, sa atong panimalay, sa atong negosyo, sa atong trabaho. Naaba kitay panahon nga kita makigistorya ngadto sa Ginoo. Spend time with God is essential because it is then when you are concentrating on Him that your faith can grow. It is a big challenge, my dear brethren. Sa matag usa ka nato nga ang imong kaugalingon, ang akong kaugalingon, kitang tanan pinaagi sa gugma sa Ginoo, mausab ang atong mga kaugalingon. Nga naman, tungod kay naatay panahon nganha kaniya. Abi nimo, kung gusto nato nga mutubo ang atong relasyon ngadto sa Ginoo ug ilabi na sa atong pagkadisipulo, suuro nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Naatay panahon. Muna ingon pa sa usa ka magsusulat, Jesus is not only my God, He is my friend. Wow! Pagkanindot sa mensahe nga kung suuro nato ang Ginoo, dili lamang siya atong Dios sa atong kinabuhi, kundili higala pa gyud. Unang ang kanta sa matag usa kanato nindot gyud kaayo kanang atong sa balang alawiton. Oh, the best friend to have is Jesus. Na kun atong suoro nato sa Hesus, siya may atong suod nga higala og ang atong pagkadisipulo nga kanunay gigiyahan ngadto sa Ginoo, magbabangahon kita mga kaigsuonan tungod kay naa ang atong kaugalingon nganha sa Ginoo, og ang Dios usab nahigugma kanato og sa tanang higayon sa atong kaugalingon mo tubo kita kay kita hingtugyan man ngadto sa Ginoo. Ikaduha, aron mahimo kitang epektibo nga mga disipulo. Tungod kay gitawag kita niini nga kalibutan mao reading and studying your Bible. Ug tungod niini ato baka nang gibati sa matag karon unya. God communicates through the scriptures, revealing His character. Muna ang Jeremias 15 versikulo 16, ang imong pulong pagmaya sa akong kasing-kasing. Mao na mga kaigsuonan nga dili ta muundang sa pagtuon sa Biblia kay sa panahon nga motuon tag Biblia aduna tay kadasig tungod kay mga disipulo kita mahimo tang epektibo kay naa tay share ngadto sa mga katawhan. By the way mga kaigsuonan, nalipay ko sa atong pinalangga ang kaigsuonan sa nalain nga mga iglesia. They spend time to Bible study. One time, dito ko sa District 12, dito ko sa District 13, dito ko sa District 4, o gikan sa 1, moingon yun makaigsunan, Pastor, biyaan sa kanamo ha, kay naa pa mi Bible studyhan. O, pagkanindot sa atong mga kaigsuonan, nga hinghimo sila go and make disciple. Tungod kay ilang gibati, una, ang ilang kaugalingon na puno sa gugma sa Ginoo kay naa sila'y panahon. Hingtuon sila sa pulong sa Ginoo aron madasig usab sila aron naa sila'y ka-share ngadto sa mga katawhan. Nganuman,
Kaya pagtuon sa balaang kasulatan di ay dako kaayog katabang sa atong gugma ngadto sa Ginoo. Munang dili masipyat sa pagtuon nato sa Biblia, usa ka common nga teksto sa panahon kita nga Bible study, muingon kita sa Juan 5:39, makakaplag sa kinabuhing dayon. Kung kita makatuon niini o kini atong gi-share ngadto sa mga katawhan nga naman aron sila usab makakaplag. So, ato baka ning mahinumduman sa kanunay sa atong kaugalingon nga kita mismo usab nga mga disipulo mutuon sa pulong sa Ginoo. So, whenever you read it, the Holy Spirit will speak through its words. Wow! Kanindot sa saad sa Ginoo mga kaigsuonan. Mauni sa atong kinabuhi kay nagatuon kita sa matag adlaw. Busa ang Biblia nagatambag sa matag usa kanato ang Salmo 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light for my path. The reason why nga ikaw ako aron maepektibo sa usa ka buhat sa Ginoo nga mahimong disipulo. Ang atong giya sa atong dalan mao gayud ang Biblia. The word is a lamp unto my feet. Unsa kanindot nga pagpasalig sa Ginoo mga kaigsuonan og mga kahigalaan. Nga ang pulong sa Ginoo mo lamparahan sa atong mga tiil o kahayag sa atong mga lagianan kay kini nga kalibutan ngit-ngit sa kasalanan. Busa ikaw nga usa ka disipulo, ako nga usa ka disipulo, gitagaan niini nga pagmando aron kita mahimong magbadaugon ngadto sa buluhaton sa Ginoo nga nagadala sa mensahe. Busa dili kita palinglani ning kalibutan na karon. Daghan kayong mga lingla. Busa si Sister White nag-advise sa matag usa kanato nga angay natong ampingan. Ingon pa niya, but how is God slow disregarded? Ingon si Sister White, behold the world today in open rebellion against God. This is in truth a froward generation filled with ingratitude, formalism, insincerity, pride, and apostasy. Men neglect the Bible and hate the truth. Mauna nga kita mahimong lig-on nga disipulo nga ato ipabarog ang kamatuoran, ato ipabarog ang kasulatan, ato ipabarog nga ang Biblia mo'y patakuranan sa atong pagtuo kay maoy magagiya sa atong kinabuhi. Ano man, kaya atong kalibutan karon influensya na sa kalibutanon nga mga pagkinabuhi. Busag itambagan kitang tanan being a good disciple. Abi nimo sa una pa walay mga team nga gigamit pero ang atong mga ginikanan, ang atong mga kaigsuonan nagdala ng mensahe, naghimo na sa usa ka word nga go and make disciple. Pero man, kay gibati nila silang kaugalingon nga sa panahon nga sila hingdawat kang ginisos, usa sila ka disipulo. Mausap na ato ibilin sa atong mga anak unya. Kita nagkagulang na mga kaigsuonan, kitang mga ginikanan. Ang atong mga anak usab, atong ibilin nila nga sila usab mahimo nga mga disciple. Yes, nagtrabaho man sila, part man sila, naa sila yung mga kwarta, pero mugahin pag panahon nga kita mismo makashare sa buhat sa Ginoo. Busa, tungod kay mahimo kitang epektibo na usa ka tulo nga pagpadasig sa matag usa ka nato. Be a prayerful person. Ang atong paggaminampuon sa pagdala sa buhat sa Ginoo maunay usa nga makapadasig sa matag usa ka nato. Prayer is just another word of talking to God. He wants to hear your thoughts, needs, and desires. You can talk to Him about early things. He hears you and answers you too. Plus, prayer is a time you can thank God for all He's doing in your life. Mao kini ang mga butang nga makapadasig kanato. Mauna mga kaigsunan ang encourage
ni Apostol Pablo aron kita mahimo pa yung epektibo nga disipulo ngadto sa Ginoo. Kita muampo sa walay hunong. Ang 1 Thessalonians 5:17, pray without ceasing. Pagampo sa walay hunong aron kita madasig sa pagkaminiton nga nagadala sa buhat sa Ginoo. Ikaw, ako, kitang tanan, mo'y usa ka ginahanglan sa Ginoo, naghinapos nga panahon, mga kaigalaan o mga kaigsuunan. Imo ba kanang gibati karon sa imong kaugalingon? Nga kita makigistorya ngadto sa Ginoo, pinaagi sa pagampo. Si Sister White, nagatambag sa matag usa kanato, nga nag-ingon sa usa niya ka libro, prayer is the opening of the hearts to God. As a friend, not that is necessary in order to make known to God what we are, but in order to enable us to receive Him. Prayer does not bring God down to us, but bring us up to Him. Mauna, nga ang pag-ampo, dili ginato undangon sa atong kaugalingon. O sa kinikabahin nga ikaw magmadaugon. Daghan nga mag-experience sa Biblia, bisan pa si Gunisos, nagpalayo sa mga disipulo. Pila ka mga metros, didto siya hingluhod o mitugyan ngadto sa Ginoo. Ang pagkamaynampuon nga katawhan, ang pagkamaynampuon nga disipulo, makadala og mga hamiling kalag sa tiilan sa Ginoo. O kang ikaw pat ayon, share your faith. Wow! Nga sa imong pagka-Adventista, no, sa imong kaugalingon nga ikaw hindawat ngadto kang Ginisos, atong ipahibalo usab ang pagtuo. Abi nimo, usa ka experience ni atong niaging Sabado samtang hingsimba ko sa usa ka simbahan nato sa District 7. Mingon ang atong igsoon, wala ko masayop sa pagtuo nga akong nakuptan nga bag-o pagyod. Nga naman, dili ko maulaw mo share nini tungod kay tinuod kini nga kamatuoran. Amen! Muna'y nindot nga gusto mabatian natong tanan mga kaigsuunan. Kining pagtuwa ato i-share kay kining nga pagtuo tinuod gayod nga atong gikuptar. Mauni sa kanunay natong gibalik-balik sa matag karon ug unya. Total member involvement. IEL, NDR. Oh? Asa makan mangita? TMI. No? Ang TMI, total member involvement. So share your faith. Unya, ang IEL, Integrated Evangelism Lifestyle. Unsa ang lifestyle sa Adventist? Share your faith. Share my faith. Unya ang NDR. Nurture. Asa mo ka mangita? Nurture. Discipling o kung disciple. Unya, unsa man? Reclaiming. Atong ipabalik usab sila. Pinaagi sa atong pag-nurture. O kini nga mga pamaagi, madasig pagita mga kaigsuunan. Kay kita sa kanunay, gigahintag panahon sa paghatag og panahon, sa pag-share, sa paghatag sa atong pagtuo nga atong gikuptan. When you make yourself available for the Holy Spirit to speak through you, you are communicating with God. He is able to use you to show Christ, no? To Christ, to those who don't yet know Him, alive with Him, an incredible gift. And the more we share the treasure with others, the deeper on your joy in God will come. Mga kaigsuunan, it is a beautiful words nga gihatag og mensahe pinaagi sa balaan nga kasulatan. Nga naman, kay sa panahon nga kita mudala sa mensahe kini nga gasa kinabuhing walay katapusan nga atong gihatag. It is a treasure.
Usa ka malipayon nga paghatag sa mensahe ngadto sa uban nga mga katawhan o kini manaa kini sa atong kasing-kasing og ikaw usab magmalipayon sa paghimo nini kay gibati man nato, gibati nako kitangtanan karon nga katawhan sa Ginoo. Usa ka big challenge sa matag usa ka nato nga dili kita maulaw mga kaigsuonan. Kay your faith and my faith is true. Tinuod kini og dili kita angay mahadlok. Si Ellen White nagatambag pa sa iyang libro nga nag-ingon, those who does devote themselves to unselfish effort for the good of others are mostly surely working out their own salvation. To engage to the extent of our ability in helping and blessing those who need help, we can give them. See? Mauna, the Church of Christ is God's appointed agency for the salvation of man. Its mission is to carry the gospel to the world, and the obligation rests upon all Christians. Wa siya nag-ingon, si Suan Sora, ikaw ra kay pastor, kay ikaw elder, ikaw liman. Ingon Sister White, tambag sa matag usa kanato karon. Obligation rest upon all Christian. Kung ako usahon ni obligasyon sa tanan nga mga Adventista nga hindawat kang Hesus, ingon nga personal nga manluluwas. Mga kaigsunan, pagkanindot sa mensahe sa matag usa kanato nga ikaw karon nagunit og usa ka agency, dili guard agency, dili uban nga mga agency nga dinhi sa kalibutan, apan you are appointed, gi-appoint ko nga usa ka agency for the salvation of man. Pagkanindot, basig mingon mo nga naaktay bayad ana basta agency? Basig mingon mo kung agency ta naatay share ni ina? Yes! Ang share nato mao, share the gospel, share the good news to other people. Ug unya ni anang panahona, kung sa panahon nga daw mudawat sila kag Hesus, magmalipayon ka. Magmalipayon ko kay ang balaan nga espiritu nagpalihok sa ilang kasing-kasing. The ability nga naa nimo, the ability nga naa nako, pinaagi sa pag-engage niini nga buhat, wala ni sa uban nga mga agency. Naalamang kining agency sa pagka-disipulo tungod kay ingon Sister White, the Church of Christ is God's appointed agency for the salvation of man. Its mission is to carry the gospel to the world, and the obligation rests upon all Christians. What a wonderful message. Sa matag usa kanato aron kita mahimo pag yung epektibo ng mga disipulo. Ang ikalima, ating church program. As a Christian, as an Adventist, we need to support and encourage of others in order to maintain the impetus to work your spiritual walk. Mauna nga moadto gitag simbahan baya kay ang epektibo nga pagka-disipulo ingon sa una natong pagtuon, obey the commandments of God. Yes. Munang sa batang karugunya, pinaagi sa pag-adto nato sa mga kalihukan sa iglesia, maingon ang uban, murag sa baduron, kay naay galakaw nga porma kayo. Kay ubang adlaw, wa mo na gayon ana ang iyang inilisan. So, mensahe, di ba? Paghimo nato ini, mahimo kang effective disciple tungod kay ang Diyos nakig-uban ka nato. Everyone needs interaction with other people. With that Christian fellowship, your spiritual life will simply become dry. Mauna, mga kaigsunan, dili ta mundang sa pagsimba bisag pandemic. Gawas o galuya kita ayaw gadto, no?
labi na kung kapoy king lawas, gibaksinan tayo sa pugsa, o gihilantan tayo pud pugsa. Pero kung maayo, tagaan tag may panglawas ngadto sa Ginoo. Uy, muduol kita. Munang lipay ko sa usa ka iglesia nako nga akong nabisitan, pastor. Sige mang lockdown ang Negros Oriental. Pero kami diri, sukad pag-ingog walay simba. Pero kami, niini nga iglesia, tuag yun mi matag-adlaw nga Sabado, nagsugod sa saktong oras. Ako sa gitubagan nga leader, praise the Lord! Kayang imong pagka-leader, imong gipasunod sa atong mga kaigsuunan. Mauna ang gusto sa Ginoo, a good disciple, tungod kay nagasugo siya sa matag usa kanato, go and make disciple. Kini nga hagit sa matag usa kanato mga kaigsuunan. As you rely on the Holy Spirit for the power and having time with Jesus, reading and studying your Bible, having a prayerful life, sharing your faith, and attending church program, this will make us a good disciple and make good disciple. Di ba? Mahimo kang epektibo, maayong nga disipulo. Tungod kay ikaw sa matakaron nag-unya, nagatugyan ngadto sa Ginoo. Sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, atong ipadayon sa pagtugyan sa matag unya, ang Diyos nagatawag sa matag usa kanato. Sister White nag-advise sa matag usa kanato aron ang buhat sa Ginoo magapadayon hangtod sa iyang pagbalik, ato ibalik kaniya ang usa ka mainditon nga gugma sa buhat sa Ginoo. To rely the power of God. The word, go and make disciple. Mao kana ang maghatod kanato sa gugma sa Ginoo. O daghang mga kalag madalaon niya sa tiilan sa Ginoo. Pinaagi kanimo, pinaagi kanako. Moingon sila, igsoon, salamat sa imong mensahe nga kamatuoran gi-share kanamo. Mauna nga naa kami karon diri. Pagkanindot mga kaigsuonan, busa sa atong kaugalingon, nasayod na ta sa kahimtang sa kalibutan. Wa na tay angay nga langanan pa. Support the work. I will go. I will go. Go and make disciple. Ang Diyos magalig-on sa matag usa kanato. Atong iduko atong mga ulo sa pagampo alang sa kadaugan nga gihatag sa Ginoo sa atong pagka-disipulo. Langit nun nga mahan, kami nagmakanunayon sa pagtugyan nga kanimo nga kami manglakaw aron mahimong usa ka disipulo. Og niini nga pagpadasig sa matag usa kanato tungod kay ikaw mo'y nagagiya kanamo. Ikaw mo'y kalasag og kaming kalig-on sa among kinabuhi, samtang kami nagapaabot sa iyong pagbalik. Tabangan mo ang matag usa kanamo nga mainiton sa kanunay sa pagguso sa imong buhat. Salamat Ginoo nga ikaw magatubag sa pagampo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga personal luwas. Amen. Kung kamtan mo man ang mundo, kanyang iyaman, maging palasyo man ang iyong tahanan, makamit mo man ang lahat ng bagay sa
sa lupang ito ay naging tanya ka. Maging bata at matanda'y kilala ka. Ngunit di mo namamasdan si Jesus nga ng mukhaan. Lahat ng iya'y pawang walang kapuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Kung nasa'yo man ang ganda